familiar kayo mo sa atong gospel na amantay kanta ni asin og kahayag. Familiar kay taana. Dinhi nato mapamalandungan mga igsoon sa gisulti ni Kristo nga ang pagpruiba, ang proof nga kining usa ka butang or usa ka tawo tinuod dili di ay diha lang sa iyang makuan ba kaugalingon, kung dili magkuyog yun nga tinuod siya niya mapuslanon siya sigon sa iyang kamatuoran. Nakasabot mo? Kana bang mapuslanon siya sa iyang kamatuoran? Pananglitan asin. Og tinuod kina siyang asin, kinahanglan parat siya. Naa sa day tinuod nga asin pero wa nay kaparat. So gitawag na siya wa nay kapuslanan. Suga. Tinuod siyang suga. Pero kinahanglan mo danag siya. Pwede di ay ang suga tinuod pero di na mo danag. Nya unsa pa may imo anang ganahan pa ka anang sugaa nga di naman mo danag. Karon bitaw malingaw man ta anang kuan kanang siging lalis-lalis o kinsay tinuod nga simbahan, Katoliko ba, Sabadista ba, Iglesia ni Cristo ba, born again ba, porting linalisay aligre ba yasan paminawon? Magsininghagay ko na sila pero mag-uli ramon na sila kadugayan, di ramon na sila mag-away. Ako wadyo ko mo apil ana. Ay naidaghan kayo magsigig text na to din gapataka lang kag tabi pader ana. Ako ra nang basahon nga naman siguro man ko nga tinuod ning Katoliko nga simbahan, tinuod man gid ni nga tinukod ni Kristo, tinuod man gid ni nga agianan sa kaluwasan. Di naman na malalis kay sobra na guna 2,000 ka tuig nga nagpuyo tag ingon ani sukad pas panahon ni Moises ato gunang ikonik panahon pa ni Abraham, panahon pa ni Moises niya sa mga pangulo nato, panahon pang San Pedro hangtod karon connected ko na di tinuod gid na siya. Ang akong gipaningkamutan nga kining maong kamatuoran sa simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo mudanag unta ni nga nagdagyod ni Kristo nga ako makatrabaho ko sa mga buhat ni Kristo. Hilingi ay mong tupad ing na tinuod magyud ka pero nagtrabaho kas mga buhat ni Kristo. Magunsa magsigi kag ingon Katoliko ko pero hasta pare imong ikiha. Katoliko ka imong ikiha ang imong pare. Magunsa magmingon kang Katoliko ko binunyagan ko aning tinuod nga simbahan pero sige kag bungol anang imong igsuon kanang imong silingan imo na siyang awayon. Magunsa magmoingon ka Katoliko ko nagsunod ko ni Kristo nga nahigugmas mga kabos pero ang imong sakyanan naa nimo giparking sa karsada, imo pag yung habol-habulan diha nya Katoliko kuno ka. Mura kag asin nga wa nay kaparat, angay na lang kang tunob-tunuban. Mura kag suga nga gisod sa gantangan or gibutang sa ilawom sa kahon, may na lang kang ilabayng sugaa ka nganong di man kakakuha ng imong kahon nga nabang absorb kay sa kung ako ra ni wa mo ilabot alihan ko ni kuralon ko ning akong balay pero Katoliko ko sige kog bronda inikadto nako simbahan dagko pa kay kog rosaryuhan mudunit pagyud ko anang simbahan mo patukod man kay kog simbahan pero kuralon ko ning akong kural mo sud gay mo diri mga animala mo patyon tagyud mo nya Katolik. Tinuod pa ka nang sumusunod ni Kristo.
Pariyara ko na ngano man ang Katolikong simbahan kita dinhi sa misa, di man nato pakalawaton kanang gapuyo-puyo. Bisan kanang civilly married, bawal man na nga mga lawat. Ngano man? Tinuod naghigugmaay sila. Why question? Nagkahiusa, okay gyud kaayo. Pero nagsangyaw ba sila sa pulong sa Ginoo nga you shall not commit adultery kanang giingon ni Kristo? Kana bang makighilawas ka nga wa mo'y kasal diri sa simbahan? Wa mo gihiusa sa Dios, kamuray gahiusa-hiusa ninyo. Bisag unsaon pa ninyo pakita nga porti gid ninyo kalabing nagkahiusa gyud mo, pero wa ninyo sunda ang gisulti ni Kristo nga kinahanglan kuhaon ng sala sa kalaway, kaulag og adultery. Wa gyapon mo'y kapuslanan. Nadaghang mga mag-post-post diha social media, puro babay gahinagkanay. Mutan-aw biya ko ana? Kamo mutan-aw sad mo? Mutan-aw ko eh. Nako, pagkanindutan nila tan-awon. Pero kung atong sutaon sa kamatuoran, babae siya, babae sa ning iyang tapad, wa na maigo sa planos Ginoo na kining maong buhat sa gugma padung gid unta ni kaning sexual love, kanang love related to sex para na procreation. Ang kapuslanan ana nga dunay mogawas nga bag-ong tao. Dili lang na pag-enjoy sa kalami o lami man na pananglitan. Lami ba na? Lingay mo ito pa din na lami na. Kanya, puro mo laki, puro laki gahinagkanay. Nindot man, you love each other, yes. Kamatuoran na, you love each other. Pero ang inyong gugma, mapuslanon ba? Sumala sa standard sa Ginoo? Mapuslanon ba? Dili ka ang yawa na nagamit sa inyong gugma? Kaya kanibiyang suga, kaniniya ba? Kani ba? Kana, suga man na. Ngayon sa may kapuslanan aning kapader nga nung gidagkutan man ang hayag man kayo? Kibaw mo, nga nung gidagkutan eh. Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw bitaw. Ayaw tingin. Symbolic ni siya. Symbolism ni liturgical. Part ni sa liturgical. Kuan ato. Balaod panahos misa. Nga naagi magsigang kandila. Kay magtimaan na sa kahayag ni Kristo. Nga nagsukad dinhi sa santos nga Eucharistia. Symbolic sa presence of God who is the light of the world na atong giselebrate din his lamisa munang butangan siya kandila. So mapuslanon kung ako narong kuhaon or si Brad Loloy musaka dire iyang kuhaon iyang silaban kaning hapin sa kandila iyang duslitan mahimo masana gamiton pag duslit aning kuan kanini ang hapin sa lamisa. Kung sa may akong buhaton, maingon ko, yes, okay kay Brad Loloy, sakto gina. Nga rin, sunog na nga rin, hasta mga libro, hastang sutanas pare, masunog na. Kana, pwede mo na magamit yun. Pasabot, pariha sa gugma, pwedeng magamit sa yawanon, pwede sang magamit sa Diyos nun nga paagi. Kanang gugma ba? Pananglitan, pari o madre, maghigugmaay. Kung sa mga Diyos nun, yawanon. Diyos nun. Pero pari o madre, magpuyo nga murag minyo. Misa ang pari dire, serve sang madre, inighuman, dog sad sila dito. Hangtod ng anak ng madre, nahimo ng sakristan ang anak, sige lang yapog misa ang pare, ang madre sige lang yapog serve, inighuman, dog na sad sila, nanasay manghod, ang pare rasay mong bunyag, niya ang madre gakugos, gabilo sad kay ni serve sa bunyag. Ang ayan pa ng gugma ha? Gugma pa na nga mapuslanon, mura na nag-asin nga wa na'y kaparat.
iskandalo na ang nahimo. Mura na nagsuga nga gibutang sa gantangan, gialihan sa kalibutanong mga sala. Ang pagkapari o ang pagkamadri gituyukan sa kalibutanong sala, wa na'y kapuslanan, din anak mo danag, mupiyong na ang mga tao magtanaw na, kaluod, kaluod. Ug mao na akong buhaton, nya mamaligi akong slots, wa na'y mo palit. Wa na'y mo palit. Pero karon kay wa pa man nako buhata, pamalit sa taon mo. Ang tanan ba yan ninyong gipalit nganhi nga slot? Ako yan ang gidapat sa atong simbahan. Ana gud. Parehas na nako, pare, sige kog baligya aning slots. Nya kada ninyo donate diri, gamiton ako sa akong kaugalingon. Bag-o na sa kog sakyanan, na nasa ko'y mga bagong balay nga gitukod, nya magsigoingon para nis kumbinto, pero wa gini barog nga kumbinto, para nis atong dinhing mga suga, na sige lang yapog kapundir. Ana, unsa pa man yung isulti nako ikadugayan, tinuod kong pare, tinuod ko nga giordinahan nga pare ni Cardinal Vidal, together sa akong napo kakauban, ni adtong June 22, 2004. Tinuod ko. Pero kamong manimba nga magsigi na lang kong pangwartab, ako yun mong sigihag pangayog kwarta, ilad-ilaron ta mo, muingon mo, hunong na taning pariya, wa na ni kapuslanan. Mamalhi na tagsimba. Niya kanidinhing mga palibot na to, hugaw pa sa ana ba? May mga sampain na mga kulikta di. Igadto nyo CR, porting bahua. Oh, arang-arang ba itong CR o baho? Wabi ako'y sudsud diha. Komentaryo mo ha, kaya naara ba tayo gi-in-charge diha CR? Aron mo atong patubagon. Ana, dihas parkingan, way klarong arrangement, dinhi sa sulod, porting hugawa, lingi-lingi ako na inyong gilingkuran. Hugaw? Limpyo? O kana mo na atong tanawon. Pero maghugaw na diha, nangaguba ng ludhanan, inigana nimo, nangatanggal na, maingon dayon ka, wa na ni kapuslanan. Hunong na tagpalit og slot, hunong na tagbuhog aning kulikta, wa na ni kapuslanan. Pero tinuod ning simbahan na, tinuod ning nga Katoliko, tinuod sa kumpare, pero di na tinuod ang akong mga buhat. Pasabot, ang atong mga buhat, isip mga Katoliko, kinahanglan mo haom sa gikinahanglan sa kalibutan, isip gikan sa mga Katoliko. Nakadungog ba mo nga naay mga tinuhuan karon, apil na ta mga Katoliko, nga nagsigi og ilog kinsay muhatag og hinabang sa mga kabos? Kadungog wana nga ningon, ako'y hatag diha. Nganong niilog mo diha mga Katoliko? Ako man tay mo patukod og balay ana diha ng mga squatters. Ako man tay mo palit og yuta anang naa mga taga sidewalk. Ngano mamong mga Katoliko kamo may nipalit? Asa naman lang meron ani mo tabang nga inyo na maminggiunhan? Nay naginana. Ilingi ay mong balay, imong tupad na ingon ana. Kana bang magilog og hatag og mga 5 kilo packed rice ngadtos mga way gikaon, nag-ilog bata na? Wow. Nag-ilog batag limpyo anang kanal diha nga porti nag yung mga hugawa nabay nag-ilog ana? Wow. Nag-ilog hinuon tag inangkunay anang yuta, hasta mga Katoliko nagkinihaay na mura na tag mga asin na wa nay kaparat, kay hasta mismong isig ka Katoliko managsuon para bagyod, musimba para bagyod, di naman magtinggan na itungod anang lalis ug away nila anang yuta ug mga kabtangan. Mura na tag asin na wa nay kaparat, mura na taog wala gina. Nakaron sik apa kuno nga magsinik apay tas atong mga buhat. Ako dinhi sige kog baligyag slot para sa simbahan, para mo asinso mo ma-develop ni ato mga facilities. Unsa mo na buhat na sa tinuod nga pari o dili? Tubag.
Ambot lang ninyo. O nyaron, kung kining atong pagbutang og balay diha ni Rocco, kaning atong paralyzed nga or disabled nga silingan nga ari lang maghigda sa simento, atong gibutangan diha balay-balay sa kilid sa atong kuan parkingan. Unsa man na? Buhat na sa usa ka pari o dili? O kana. Matod pa ganing Brad Rocco, istorya na ko ang kaning atong staff din hangyo ko nos Brad Rocco, mamatay siya, anhagin siya diha hayaon. Kay nibati siya, nga naa na siya nana siya ba'y kaugalingnan. Gusto siya, anha siya diha hayaon. May tagmamatay na nasunod si Mana. Pero murag dugay pa ni Brad Rocco, kay pati hubuga itong aking adlaw. Kuan gayo, kana ganing, kana ragi yang sustansya. Mo check up ako na ninyo. Usa ka Katoliko nagpalaygit kay di na gustog anak. Unsa man na? Haom pa na sa buhat sa usa ka nagsunod sa Ginoo. Nag-abortion, nag-same-sex union, haom pa na. Ambot ka nang nagpa-colors buhok, ang iski sa kilay, haom pa na. Ambot lang ha, kamo na lay analyze. Hindi ka kita sa tao ni mo, madasig ba siya o makaila ba siya sa Ginoo? Si San Antonio de Padua ug ang mga santo sama nila ni San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, hastas mga batanon kay mga santos, Saint Agnes, Santa Maria Gorete nga tag 12 anyos, 13 anyos nangamatay na. Nagsunod sila sa Ginoo. Munang nangasanto sila. Dali kay nasantos ang 35 years old nga si San Antonio de Padua. Gamhanan kay siya. Munang dangpanan ni siya sa mga kanang nangawa ba. Nawa imong kwintas, ampo ni San Antonio mubalik na. Nawa imong pitaka, ampo ni San Antonio mubalik na. Ang kwarta rin di mubalik. Nawa imong bana, ampo ni San Antonio ihatod ra nas kabit og maparalyze na. Kanang mga nangawa mo na yung usa ni siya sa mga sikat kayo ang mga nangawa. Si San Vicente Ferrer, grabe sa diyang kasikat, mo nang dinagkutay kita to the max. Nganong gamhanan kay sila? Tungod kay ang ilang buhat sa Ginoo. Matud pa ni Kristo, sa inyong pagtuman sa akong mga sugo, sama ng pagpanglakaw mo o isangyaw ang mayong balita, mag-uban kaninyo ang gahom sa pagpapahawa o giyawa, pagbuhat og mga milagro, pag-ayog mga masakiton o pagbuhi og mga minatay. Nabuhat na nila. Nga naman, sige man sila og tuman sa sugo ni Kristo. Wala na kay siya magatiman sa ilang naong. Wa sila magsigig pa-beauty sa naong. Wa sila maghuna-huna o napaba sila iligo o wa. Tagpila ka adlaw magbaktas. Si Mother Teresa wa na maghuna-huna, humot pa ba ko o baho na? Nga kining akong sigihag limpyo, mga giud na maning lawas ani. Mutakod man ginang baho nga ri sa lawas. Tingali humantingay limpyo ni Mother Teresa dito atong tao nga giud ang lawas, na portig yung bahoa. Kung mulakaw siya, ang tao makasugat niya, mayon, kabaho ato niya. Kay mutakod man na. Adto gani kog prisuhan sa una, mga 5 years man ko dito, musuod ko sa prisuhan, iniguli na ko ngadto Santo Rosario sa akong kwarto, inighangir na ko sa akong clerical, perti na mong dumog-dumog dito sa mga piniriso kay perting huuta, obot ako ngadto niya, mugawas ko sa akong kwarto, inigsod na ko, bahong prisuhan, kay napilit sa akong sinina, di na lang na ako mahanggap, kay naanad naman sa ko, pero og mugawas ko, niya hanggap ko preskong hangin, inigbalik na kong suko, ni maho mang prisuhan.
Mga laway, ang mga baho sa bagid-bagid, pilit man. Pero wa na baliha sa ato mga santo sama nila ni San Antonio de Padua, nilang Mother Teresa o uban pa. Wa na nila baliha nga mabati among naong bisan paganig patyon pa mi, padayono namo ang pagbuhat sa mga buhat sa Ginoo. So, lingi ay mong tupad. Ing na kinahanglan parat na taha. Niya, mingon sana siya, kinahanglan musiga ka ha, mudanag ka. Testingin ninyo karon o, iniguli. Kanang inyong mga pagkaon nga sobra. Kana bang inyong gistak ba? Bisag karon lang adlaw, testingi. Ipanghatag na ngadtos inyong silingan nga portig yung lisura kahimtang. Kana bang inyong gistak? Bisag namo yung sakong bugas, bisag tunga lang ana, nya imo nang itag 3 kilo. Kanang inyong silingan karon nga wa gid nyo tagda, labi na mga standby. Tagain nagbugas, sardinas ug noodles. Kanang standby ba? Diba, ngita din nagkaldero, mangawat pa nagkaldero. Lungag din na, nya butangan din na nila og dahos saging. Budol dayon na, lipay kay na, diin magkaanay sa inatak. Sulo, kabukutan ko din anay sa, sige mo nagsimba, wala, manimba ka tawi. Simba na din nga siga kay mata. Nganong musimba naman sila? Kay nadanagan sa imong pagka-Kristiyano. Nakatilaw sa imong pagkakatoliko, sa imong pagkasumusunod ni Kristo. Labi na gyud ka na mga nagpuyo-puyo, magpakasal na, nani, ana, may mulo, ala, dugay naman, o pala na makasal, ano napakasal man na? Isa, ay, niko ana, nakaamgo na gyud taon, gusto na gyud nga mahimong santo. Sa ala no kami wa biya sa mikasal sala, maimpierno biya kana. Ay magpakasal sa tayo. Kapakasal mga na sila, kita na bay dili. Mana ba? No, mamo na kamo mga nagpuyo-puyo, pakasal na. Nainingon ako pader, okay rag piso among ibayad, nako pwede ra gyud. Basta way hikay, wa tanan bisag snacks wa. Mo snacks gani mo, maghikay gani mo, nya magpakasal mo piso inyong ibayad ditso sa mos impierno. Nga naman, tinuod jud ka nga wa kay ikabayad more than 1 piso. Tinuod jud ka nga nagdamag kag sakyanan pag-ari nimo dire. Nganong piso raman? Sa to pawasan nimo mapaambit ang imong kahayag o ang imong kaparat. Amo na ang pagpuyo duhagi atong pamatud-an aning atong pagsunod sa Ginoo. Pamatud-an nato nga tinuod tang Kristiyano, nga tinuod tang simbahan, unya pamatud-an tani sa pulong o sa buhat. Buhato nato unsay gusto ni Kristo, dili unsay gusto nato. Ang gusto ni Kristo, the purpose nganong gihimo tang mga igsuo ni Kristo. Ang purpose nganong gihimo tang mga anak sa Ginoo. Matud pa sa unang pagbasa, dili bakakon ang atong Ginoo, ang iyang gisaad, iya ginang puy-an. Di siya mag-usab-usab sa iyang desisyon. Gihimutan niyang anak kita forever. Bisag maadto patas impierno, di na ginamausab ang iyang pagdawat natong anak. Ang problema lang, midawat bata niya nga atong amahan. Ang pag-ingon ni Kristo nga bulahan kamong mga kabos, din agi na mausab. Apan ang problema, gusto batang mupuyo ni anang iyang giingon, bulahan kamong mga kabos, umusupak taana. Mao na siya kanindot sa Ginoo, di mag-usab-usab, kita lang usahay, or di baka kadaghanan, dali kayong mausab. Lingi ako na imong tupad sa katapusan, ing na sugod karon, dili na mausab ang akong paghigugma nimo. Ing na. Starting today, my love will never change. Hasta mo dihang naa sa online, naminaw, labi na mong nibuwag sa inyong mga bana. Hala, adtuan na tong inyong bana dito. Ing na, puy anako ang akong pagkaasawa. My love for you from now on will never change.
Maingon din imong bana, pauli dito panuaya ka. Adi maghilak ka nga mo pauli, maingon din ka, sakit Lord. Pero sama sa nis imong kasakit nga nahigugma ni Judas, nya si Judas mipadayon gyud sa iyang buhat. Mupadayon tong akong bana dito siyang kabit, my heart belongs to him. Igabot sa inyo, patay dayon kan. Pero ini sunod nimong pugwat sa imong mata, tuan ka sa langit, tipo na ka sa mga anghel, kita pa mo ditong San Antonio de Padua, no? Kita pa mong Mama Mary, hapyod-hapyoron pa ng imong naong ni Mama Mary, kaya nga to kuno mga luha, pahiran sa Ginoo. So ninduta ka, no? Ang akong luha, ang mupahid, ang Ginoo, wa mo mangandoy na. Kana kunong atong mga samad nga nagkadugo, atong mga sinina nga perti kunong nagkabulingit sa dugo, papution na sa Ginoo, igabot ito sa langit. Ninduta na, no? Kana gani akong mamas o naghilantan ko, magsigig hungit na ko, niya maghapyod-hapyod sa kung anak nindot magkaimpaminahon, nga mangusi masatos mama, manglatos man to, pero nindot magkaimpaminahon, unsa na kaning Ginoo nga purting higugmaan ako, mo'y muhikap, nindota. Sige, magpadayon ta sa kamatuoran, haron ang Ginoo muguban nato, muhimo pagid nato nga tinuod nga malipayon. Manindog ta.